Mga kapuso, kamusta ba ang inyong pagsugat sa Pasko? Sigurado ko full pack ang tibuok banay ug malipayon nga nagsaulog sa Kapaskuhan. Ug karong buntaga mga kapuso ato sa bisgutan kung unsa bagayod ang mensahe nga buot ipaabot niining adlaw sa Pasko sa katawhan. Ug subay ni ana atong makauban si Father Derjan Faborada, ang head sa Social Communication Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Father Derjan, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Merry Christmas, Father, ug kamusta? Maayong buntag kaniyong tanan. Merry Christmas kaniyong tanan. Father, karong adlaw atong gisaulog ang Christmas Day. Apan Father, unsa ba ang history kung ngano giila nga Christmas Day kining December 25? Ang kaning Christmas, nagsugod ni siya, nagsumikad ni siya sa mga early Christians. And it was dated during the time of Constantine sa mga early Christians nga kini gihimo na daan sa una pa, pero they have different way of celebrating. Actually ang Christmas later na ni siya nahimong Christmas. Nganong Christmas man ni siya? Nganong Christmas man ang tawag? Mass of Christ. So mo ni siya nga sa unang pang panahon, pero kining ato ang ginasaulog nga Christmas Day, naagyon ni siya ay kanang pagan side diin gi-celebrate ni siya nga son of kaning sun, sa God of Sun. Gitawag ni siya sa unang panahon sa Europe. Busa nga gitawag na siya Yule kay sun. So mo ni siya nga naay siya kanang gigikanan gyud ani nga kanang pagan nga practice sa unang panahon, pero gi-Christianize na siya. So muni nga Yuletide season gitawag siya kay light sun. So muni siya nga season para sa katong mga winter sa una pang panahon. And then later on gi-Christianize ni siya og busang gitawag ni siya og Christmas kay Mass of Christ nga naay Eucharistia diha sa pagdumdum sa pagkatao sa anak sa Dios nga mao si Jesucristo. Father, unsa bagayod ang mensahe nga buot ipaabot sa adlaw sa Kapaskuhan alang kanato? It is about Christ. Okay? So kini usa man ni kapag pagselebrar nga ang Ginoo nahimong tao, word made flesh diha sa ato na siya mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Juan sa unang parte sa maong ebanghelyo. It is all about we are celebrating precisely because we are celebrating that the saving action sa atong Ginoo nga tungod sa iyang gugma kanato iyang gipadala ang iyang anak alang sa atong kaluwasan. Father, unsa ba ang angay nga ipatigbabaw sa katawhan sa pagsaulog sa Pasko? Ang angay nato ipatigbabaw kay kanang not just only remembering the saving action of the Lord. Diha po dun ta sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing kung atong nadawat ang pulong sa atong Ginoo, ato po dun ta kining ihubad sa mga konkretong buhat ug sundon gayud nato ang gipakita sa atong Ginoo diha sa pagpangluwas sa kalibutan. Also sa ato ang by virtue of our baptism, kita po dosag giaghat nga kita mamahimong instrumento diha sa kaluwasan sa uban. Nga mamahimo kitang mga tinuod nga mga saksi ni Kristo diha sa kinabuhi sa uban. Og if you're going to celebrate the spirit of Christmas, atong ipakita ang gugma ngadto sa uban. Kay ang rason nga nung nagpakatao ang pulong tungod kay sa gugma. Sumupod ang tanang ato ang ipatigbabaw diha sa atong pagselebrar. Ang gugma atong ipakita ngadto sa uban. It is a perfect time for us to be reconciled with other people, to be reconciled with our family members. Atong ipadayag ang atong gugma ngadto sa uban og dili lamang unta selective ang atong paghigugma, kundi ilabi na kadtong mga tao nga wala pagayod nakatagamtam niining gugma sa Dios sa ilang kinabuhi. Naandan sab nato Father no na matag Pasko aduna kitay mga exchange gift nga ginahimo. Lakip ba ang mensahe sa pagkamanggihatagon niining panahon sa Kapaskuhan? Yes, I think ang atong pagkamanggihatagon, and we should always pattern
that generosity nga atong ipakita ngadto sa uban, the generosity of the Father in heaven. Kay sa tungod sa iyahang pagkamanggihatagon, iyang gihatag ang iyang anak. Kana bitong walay lipod-lipod, wala bitaw ang pagkamanggihatagon bitaw kanang without reservation ba. Nga we have to give what we have. We should always give kanang what is best for other people. Daghang kayong salamat, Father Derjan, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug sigurado ko, Father, nga daghan og nakatuna ng atong mga kapusong Mindanawan karong buntaga. Merry Christmas, Father. Daghang salamat og Merry Christmas. Kini ang At Home with GMA Regional TV.